12 ka magbanay ang apektado human nasunog ang pipila ka kabalayan sa General Santos City. Lakip sab sa nasunog ang mga binuhing manok sa mga residente. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Grabe bay. Di na makaya bay. Nagkaguliyang kining mga residente human gilamoy sa dakong kalayo kining pipila ka mga kabalayan sa Purok TKT, Barangay San Isidro, General Santos City, mag alas 8 Lunes sa buntag. Ang maong sunog ang gilayong girespondihan sa Bureau of Fire Protection Gensan. Nadeklara kining fire out sulod sa 25 minutos. Sumala sa barangay, anaa sa 12 ka kabalayan ang nasunog, lakip na dinhi ang mga partially damaged. Doon sa negosyo ang apektado sama sa kanana ni Jean Kisto. Nag-ulsab kinisanglit. Noon sa mana imong manok. Oo, dito ni sa likod, sir. Uya oy. Halos na litsyon ang iyang inatimang hybrid nga manok. Sige lang, sir, at least wala mo ulay na matay sa mo abuhi mi tanan. Ang mekaniko nga si Victor Montero, daling ni uli gikan sa iyang gitrabahoan human nabalitaan nga usa sa nasunog iyang balay. Ibot ako tanan sir. Sakan, kunay balay. Nakawatlan ka ni. Giimbestigahan pa sa BFP ang tinubdan sa sunog. Dili pa nato siya ma-identify karon, mag-rely pa ta kung sa ang mga statements, then dito pa ta mag-base sa ato ang investigation gud kung unsa ang area of origin nato. Temporaryong mihiklin ang 12 ka magbanay sa covered court sa maong barangay. Sa pagkakaroon ato pa sa lang i-assist ug right away ipakuha nato itong mga biktima atong dalon sa barangay hall ug dito nato sila i-house aron nga matagaan gyud nato ga support no. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.